Ito oh. Nagay sa punuan oh. Dapat na ni siya sa kuan og mudako ba? Dapat ni siya sa yuta og mudako kaloy-an. Ang siya bunga. Ito sa taas. Namunga siya. Gunay pa kain punuan. Namunga na siya. Uy, dagan day diri oh. Likod. Kanda sa likod oh. Uy, dagan ng lamok. Ah, dagan lamok ba oy. Ang picturean din. Ang cute naman ito. Ay, nanay dako oh. Balot na sa gardener ang dako. Happy na ni siya mahinog. Siya.